Seth founded his calling in lay work and is a district pastor for 10 years. A year later, until 2020, he served in Davao Mission as Communication Director, Paral Director, Ministerial Secretary. Around 2021, at the height of pandemic and the birth of Northern Davao Mission, he was called to serve as the Executive Secretary. Seth also served in various work fields as the chaplain of the Philippine National Police, a mediator of Davao de Oro Regional Trial Court in 2017, and the first station manager of Hope Radio Tagum. He finished his master's in public health year 2013. Seth is the loving husband of Mary and together blessed to have 4 sons. Pastor Seth creates opportunities beyond his calling to share God's message. Our speaker tonight is the president of Northern Davao Mission, Pastor Seth Suwan. Kalipayong gabi, kaninyong tanan, mga pinalangga, ng mga kaisunan, dalagin ng Diyos sa may panahon. O karong gabi, atong hisgutan kining maong nga topiko, nga nag-uluhan, kinsa ang Antikristo. Kung maghisgot tagpulong marelate nato sa atong palibot sa gobyerno, kinsa nang nadihan nga panglingkod, na ay pro, na apoy anti. But pasabot ang pro, o yun. O ang anti, kasupak. Atong minuldihon pag istorya, nga doon na di ay mga sistema, grupo sa mga tao nga mohimo og pagsupak diha sa pamaagi nga gihatag ni Kristo lambigit sa iya nga plano alang sa pagluwas sa tao nga nahulog sa pagpakasala. Mao nga posible tingali na sa atong palibot nga dili makig-uyon sa pamaagi ni Hesus. Posible tingali, doon na pipila ka mga katauhan sa nagkalain-lain nga dapit, sa nagkalain-lain nga nasod, nga dili makig-uyon sa pamaagi ni Kristo. Antay. Apa nalipay ta, nga sa karaan kasaysayan, sa karaan katuigan, sama sa tong gisgutan kagabi, nga sa nasod sa Babylonia, sa kadaghang tao sa mong nasod, sa ilang kasikat, sa ilang gisimba nga mga Diyos-Diyos, may pipila ka mga tao nga nagpabilin nga nakig-uyon kang Ginoong Hesus. Mao nga niana, mga kaisunan, karong gabi atong matun-an o atong mapamalandungan unsa ang unod, unsa ang maing tubag, unsa ang gilatad nga kamatuoran sa propesya may tungod niini. Ang balang kasulatan o gatong tanahon, ang record, ang Dios mihatag ni Daniel og pananawon nga mahitabo sa mga katuigan nga moabot. Moabotay nga mga katuigan, iyan ang giplastardaan. Kagabi gisgutan nato ang Daniel 2 o karon isgutan nato ang Daniel Kapitulo 7. Ang Dios naghimo og tino nga kahulugan sa pagsaka og pagpukan sa mga nasod gikan sa panahon ni Daniel hangtod na sa pagtungha sa Antikristo. Mao kini ang ato nga tan-awon sa ato nga pagtuon karon aron masayod ta og unsa kini. Bisan kinsa nga tinun-an sa tagna may kabala kagayod niining pagtungha og mga buhat sa Antikristo. Tungod kay kini naglambigit gayod alang sa pagkinabuhi o kaluwasan sa matag usa ka tawo. Ang pangutana, unsa ang nakita ni Daniel sa unang tuig ni Belshazzar nga hari sa Babylonia? Unsa man ang iyang nakita? Sa Daniel Kapitulo 7, mga bersikulo 1 ngadto sa 8. Niya, mga kaisunan, ato makita ang isgutan sa balang kasulatan. Sa nahaunang tuig ni Belshazzar nga hari sa Babylonia, si Daniel may usa ka damgo og mga pananawon sa iyang ulo diha sa iyang higdanan. Onya iyang gisulat ang damgo o gisugilon
ang kinatibukan sa mga butang. Ang katahom niining maong kagi sa maong nga tuig, nahunang tuig ni Belshazzar, si Daniel may usa ka damgo. Ang Daniel 2, ang unang nagdamgo si Nabucodonosor. Apan sa Daniel 7, si Daniel mismo mao ang nagdamgo. Ogonya ang iyahang damgo, iyang gisulat ang damgo. Iyang gisulat nito. Onya gisugilon ang kinatibukan sa mga butang. Wala niya nalimti. Wala nakahatag og disturbo sa iyahang hunahuna. Apan iyaha kini nga gisulat og iyang gisugilon sa mga katauhan og kini naapilta ni ini nga panahon na mga kaigsunan. Si Daniel misulti og mingon, ako nakakita sa akong pananahon sa gabi o ganiya karon ang upat ka mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat og migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain ang usa og usa. Nakita niya kini ang maong mga mananap, mga kaigsunan. Upat kadagkong mga mananap. Inyo makita kini nga mga klaseng mananap ambot og naanis palengke. Tatingali, ang uban makaingon nga, uy, basi og pwede ta magbuhi ni ana. Ang balang kasulatan naghatag kanato sa prinsipyo sa pagtuon sa Biblia. May mga pamaagi, prinsipyo nga atong masabtan ang mga sinulat sa balang kasulatan. Og maproybahan nato nga literal is literal in meaning. Maproybahan nato nga dili gyud siya literal kana siya simbolikal ang maong kahulugan ni ana. Apan ang another principle nga atong hinumduman sa pagtuon sa Biblia, the Bible is its own interpreter. Ang Biblia maura gyud pod ang muhubad niya na sa iyang kahulugan. Naara po diha. Mao nga kung kini siya atong ibutag literal, kinsa magkahiganahan mo palit ini mga naw nga mahadlok magalita magtanaw ni ini. Basig daman-daman nun tayo kagabi sa panalitan. Kining leopard, kaning undescript beast, nga ngilad kay naong. Wala na sa kalibutan. Daghan ng mga sunga akong natuan. Pag-ato na ko sa Tanzania, excited kay ko nga sulod sa Serengeti Park, kanang safari, nga partigin dako 14,000 square kilometers. Excited kay ko mutanaw, o naghunahuna ko sa kagnaan ng mga manapa diha, no? May magdalas Pilipinas kay atong buhion. Pero kay kining maong manap, damgo ni Daniel. O kining maong damgo, mga kaigsunan, naghatag kini sa usa kamahinungdanon kaayo nga katuyuan sa kasaysayan sa kalibutan, dili lamang siyang panahon apan ngadto sa ato nga kapanahonan, niini karon sa ato kapanahonan. Unsa man ang kahulugan sa hangin sa tagna sa Biblia. Aniya karon, akong balion ang pana sa ilam, ang punuan sa ilang kalig-on, og sa ilam dadon ko ang upat ka mga hangin nga gikan sa upat ka mga bahin sa langit. Sumala pa sa Jeremias 49:35 ngadto 37, nagahisgot nining maong nasud nga ilam. Kini kun imong tanawon sa kasaysayan, it's sa karaan, kini siya nga nasod, gitawag nila sa nga pag-sa Persia or Iran sa ato nga pagkakaroon. Apan kining maong nasod, nahimo siyang kaaway sa mga katauhan sa Dios. Sa kasaysayan makiigsunan, kining maong ilam, mga grupos, mga tao nga naniana, sila kabahin nga nagsuportar sa nasod sa Babylonia, sa diha nga kini giatake ang Jerusalem, o niya nahimong na nagunob ang maong Jerusalem. Kining maong grupos magkatauhan na nagpaluyo sa diha nga ning atake ang Babylonia. Mao nga sa tagna sa Jeremias nagisgot nga kining maong mga katauhan
og paggatibulaagon ko sila ngadto ni anang tanan nga mga hangin og walay nasod nga dili paggadtuan sa mga sinalikway sa ilam. Wala malipay ang Dios sa ilang kinabuhi og ang akong ipahilasang ang ilam sa atubangan sa ilang mga kaaway og sa atubangan ni adtong nagapangita sa ilang kinabuhi og dadan ko sila og kadaot. Sa padayon nagaingon, bisan pa ang akong mabangis nga kasuko, nagaingon si Jehova, og ipadala ko ang espada. Sunod kanila, hangtod nga magaot-ot ko, hangtod nga maot-ot ko sila. Kining mao nga kagi, sa sumpay, ang pangutana nagaingon, unsay kahulugan sa dagat og tubig sa tagna. Ang balang kasulatan sa gihapon, nagahatag niini sa mga tubag sa Pinriyag 17:15 og siya miyor kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babae, kini sila mao ang mga tao. Sa ato pa, ang tubig, dagat sa tagna sa propesiya, kana siya nagkahulugan og mga tao, og ang mga panon, og ang mga kanasuran, og ang mga pinulungan. Unsa man ang kahulugan sa upat ka mananap niya? Unsa ka ang kahulugan niini? Upat man to ka mga mananap. Niya ang kahulugan. Sa atong gitanaw kagadiha, dili nato ni makita sa palibot, dili nato makita sa dagko nga mga park nga naay mga manap pambuhi. Tungod kay kini pinasahi ang maong kahulugan niini. Sa panahon ni Nabucodonosor, nakita niya ang maong larawan. O niya, nakita sab ni Daniel, iya pa yun nahatagan og kahulugan, og ang naghatag sa damgo, ang Dios, ang naghatag sa kahulugan, ang Dios usab. Mao nga, walay kaduha-duha, atong madawat ang kamaturan, ang tinuod nga kahulugan ini. Ang Daniel City, kining upat ka mga dagkong manap, tanaon po nato unsa man ang kahulugan ini. Niya, ang damgo nga nakita ni Hari Nabucodonosor nga iyang nalimtan, nga nakita ni Daniel, wala niya malimti apan iyang nihamduman, apil ang kahulugan ini, nga mao ang Babylonia, nga naghari 605 to 539 BC, before Christ. Mausab ni ang kahulugan sa mao nga leon. Mao ni siya ang kahulugan. Lahi ang panagway, apan maura ang iyang kahulugan. Tungod kay ang simbol sa nasod sa Babylonia, mao ang leon. Gani sa mga archaeologists nga nagakalot sa mga remains sa mao nga dapit, nakita nila ang daghan kaayo mga sign nining maong lion. Ang sunod nga bahin sa maong larawan nga nakita sa Daniel 2, nagihatag ang kahulugan ni Daniel makaisunan, ang iyahang dughan o ang iyang mga bukton na nagsimbolo kini sa Medo-Persia. Naghari 539 to 331 BC, before Christ. Ang ikaduhang manap, makaisunan, kini nga manap, nga naa siya'y gitangag nga tulo kag gusok. Kini siya nga nasod sayod ta ngang hari nini mao si Cyrus si Darius, nasod sa Persia, maura ang kahulugan sa gihapon, ang ikaduhang mananap. Onya, humani ana, makita nato ang kahulugan sa tulo ka gusok nga gitangag sa mga mananap, nga ang maong nasod ang Medo-Persia, ilang gipildi ang nasod sa Lydia, ang nasod sa Egypt og Libya, mao nga ang kahulugan ni adtong mao nga mga gitangag niya sa iya nga baba. Busa niini makaisunan atong tanawon ang sunod nga bahin mao ang iyahang dapi-dapi, ang mao nga nasod nga nagsimbolo ni ana, sumala pa sa nakita sa larawan sa tagna sa damgo nga nakita ni Daniel,
ingon nga nalimtan ni Hari Nabucodonosor ang dapi-dapi sa maong dako nga larawan mao ang nasod sa Gresya gikan sa 331 to 168 BC. By the way, tingali ang uban matingala nga nung gikan sa taas nagpaubos man ang ihap sa mao nga mga katuigan. Tungod kay ang BC mga kaisunan ang pag-ihap sa tuig gikan sa dako nga numero padulong sa ubos. Palitan nagsugod 2,000. Pagkasunod tuig, dili na 2,000 mo os-os na siya. Inana ang mahitabo. So nagpaubos ang numero. Ang ato karon pasaka kay nga naman AD gikan sa 1 ngadto na sa pasaka sa dako nga numero. Mao nga ang dapi-dapi nasod sa Gresya sa Alexander the Great. Unya ang iyang tugba nga manap mao ni ang nakita nato nga klaseng manap nga makalisang ang dagway lima kay 4 ka bukulo. Wala man gyoy mananap nga 4 ka bukulo pero kita ko sa Facebook nga babae 2 ka buok ba ning sanga. Pagabot din sa kanang isara ang dinapit hawak pa ubos isara. Pero ang diri sa ibaw ning sanga. Totoo ko nakita pod mo kay naam na gi-post. Natingala jud ko nako pa sila no og magminyo ni usaon ka nila pag sabot sa isaraman ka og mahigog mang isa unya isa dili na unsaon pagkasinabot. Nag-imagine ko ni mga manap 4 ka mga ulo ang nasod sa Gresya ang maong hari makaisunan sa sayod ta nga mao si Alexander the Great. Onya sa iyang kaisog sa iyang kasikat na-conquer niya ang daghan nga mga nasod apan ang iyang mga plano nga dagko kay sunahan pagpaligon siyang nasod wala mo lungtad kay namatay siyang sayo. Ang iyang nasod na bahin sa 4 niya ka general nga mao si Seleucus, si Lysimachus, si Ptolemy og si Cassander. Mao na ang kahulugan sa 4 ka mga ulo niya nang maumanap. Onya mosunod ang mao nga lain na pod nga hulagway sa mao nga manap nga tugbang gihapon sa larawan nga nakita sa Daniel 2. Ang iyang paa o bitiis mao ang putahaw o niya nagsimbolo sa Roma gikan sa 168 BCE ngadto na sa 476 AD. So naanay transition sa pagkwinta sa tuig gikan sa pataas pa ubos o niya gikan na pud pa ubos pataas kay 476 naman. Ang mao nga undescript beast nga kining mao manap adunay napulo ka mga sungay. Mga kaisunan, mao kini ang iyahang kahulugan, ang iyang tugbang mao ang mananap nga dili masaysay ang iyang hulagway unya ang iyang tiil. Sa Daniel 2 nagsagol ang putaw o yutang kulunon. Ang napulo katudlo sa tiil, nagsimbolo sa napulo ka maghiharian sa Western Europe, og mausab ka na ang kahulugan nining maong manap nga ngilad kay dagway. Ang iyang napulo ka mga sungay, the same meaning with the 10 toes. Og kini, nahimo niya ang paghari sa daghan nga mga kapanahunan. Mao nga, ang mga nasod nga nahimong kabahin niya makaisunan ato makita Alemani mao kana ang Germans, Burgundians, Swiss, France, Lombards, Italians sa pagkaron, Saxons, English, Suevi, Portuguese, Visigoths, Spanish og kining tulo. Sa uban pa nga mga pagtuon makaisunan makita nato ang daghan pa nga mga pagtulo na sunahan, kining tulo Hirulay, Vandas, Ostrogoths, na wala, nga naman, wala makig-uyon sa pamaagi, sa pagdumala, niadtong nasod nga naghulagway, sa ngilad kaayo nga naw nga manap, ang iyang ulo, napulo kasungay, o niya ang iyang ngipon, puthaw, mudugmok sa bisan, unsa. Hilabihan kaisog ang iyang panagway. Kining dakong mga manap, dagkong mga manap nga 4, mao ang 4 ka mga hari. Ang mananap
ang iyang kahulugan. Sama ra sa kahulugan sa larawan nga nakita sa Daniel 2, kay ang iyang kahulugan sa mga manap, mga dagkong hari nga mitindog dinhi sa yuta. Ang ikaupat nga manap, mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Kini nga mga kasaysayan girekod sa Balang Kasulatan, duga naman nagsugod ang mga pag-igsi sa mga tao sa kalibutan. Apan kini nga tagna, lahi tungod kay sila dunay mas dako nga gahom nga ilang giinfluensyahan ang tibuok kalibutan. Lahi gikan sa tanang mga gingharian katong ikaupat og mulamoy sa tibuok yuta og magayatak nini og magadugmok kaniya. Sa Daniel 7:17 og 23, iyang dugmokon nga naman nagsimbolo sa puthaw ang maong gingharian unsang upat ka butang ang gisgutan dinhi sa tagna nga nagpaila sa iyang pagka-antikristo. Balik ko na to, ang antikristo nagahimo og pamaagi sa pagsupak sa mapamaagi nga ihan ni Kristo. Busa kining upat ka mga butang nga gihimo sa gipadayag sa Balang Kasulatan nga mao ang atong mailhan nga antikristo, og siya musulti sa dagkong mga butang, mga pulong batok sa halangdon uyamot, og magapaluyas sa mga balaan sa halangdon uyamot, og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Mao ni ang gihimo niya ng maong simbolo sa maong manap. Magahimo siya pagpasipala, magapaluya, lain nga pulong niya na mao ang iyang pagpanglutos o pag-usab sa panahon. Usbon po niya ang kasuguan sa Dios. O sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og sa kasuguan. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Sumala pa sa Daniel 7 versikulo 25. Atong tanawon unsa man ang kahulugan niini. Ang mao nga pagpasantop magkaigsunan, makita nato nga ang kamatuoran sa Balang Kasulatan adunay nahimong instrumento kaaway sa Dios, antay kang Kristo nga gigunob giguba ang kasuguan. Giwala ang pagkaminungdanos kasuguan nianang usa ka panahon, mga panahon og katunga sa panahon. Nahimong hinungdan sa daghang nga matay nga matinumanon nga nagalagad sa Ginoo sa nagsunod siya nga kabuton tungod ni ining maong kapanahunan. Apan ang Balang Kasulatan naghatag pahimangno. Malakay 3 verse 6, "For I am the Lord, I do not change." Ang Dios dili siya magausab sa kasuguan. Wala niya usba ang balaod, ang napulo ka mga sugo, iyang gipreserbar kini, kay mao kini ang basihan sa gugma sa tao ngadto sa Dios, o mao kini ang basihan sa kalinaw, kalipay o pag-uswag sa pagpuyo sa magkatauhan niini nga kalibutan. Nabuhat ba tanan sa diyutay nga sungay ang iyang pagabuhaton? Katong mao nga napulo ka mga sungay, sa maong ngilad kay dagway mananap nga ang iyang ngipon puthaw, sa tilawala niya na may ning gimaw nga gamay nga sungay. Apan kini atong tanawon unsa ang iya nga kahulugan. Siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot. Magahimo siya og pagpasipala sa ngalan sa Dios. Kining gahuma nagakupot sa titulo nga iya sa Dios. Sa tupa ning angkon sa otoridad nga iya sa Dios. Hilabihan kadako ang dungog og pagtuboy sa maong pangulo nga dili na siya ordinaryong tao, kundi ingon nga Dios og hulip sa Dios. Mao day siya ang gisimbolohan kining klase sa maong
Pangulo, mga kaisunan. Ang maong Pangulo, giisip ingon nga Dios sa kalibutan. Bugtong halangdon sa matinud-anon nga Kristo, punuan sa mga hari nga nagkupot og hilabihang gahom nga gipiyal sa gamhanan nga Dios sa pagdumala dili lamang sa yutan-on kundi sa langit noong gingharian usab. Muna ang giangkon niya nga otoridad og magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot. Kini nagahulagway sa paglutos. Ang pulong sa Balang Kasulatan nga ingon, nagpaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot. Ang kahulugan mao ang paglutos sa makatauhan sa Dios. O gani sumala sa kasaysayan, gibana-bana nga ang gipatay sa Middle Ages mukabat sa 50 million. Onya lakip ang tanan nga nangamatay mukabat sa 150 million. Ang gipangpatay pinaagi sa mao nga espada. Ang Inquisition, ang pulong Inquisition, pwede niya tanawon sa dictionary. Tanawa sa encyclopedia, what is Inquisition? That's a deeper term sa persecution. Tanawa niyo diha, kinsa ang nag-impose niining makalilisa nga Inquisition. Makita niyo diha ang taas kaayong kasaysayan. Gimugna ingon nga hinagiban sa papadong gahom sa pagpatay sa mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo. Siya magauna-huna sa pag-usab sa mga panahon o sa kasuguan. Giunahuna o gihimo gyud ang pagbuhat og unsa ang yunahuna. Sumala sa Daniel 2:21, ang Dios lamang mao ang nagapugong sa mga nasod og magapahimo sa pag-usab sa panahon. Giunsa man pag-usab ang mga kasuguan. Tanawa ang apostado sa unang mga siglo na diha ang record giun sa pag-usab ang maong kasuguan. Gipasiugda ang mga doktrina o binuhatan nga batok sa kauboton sa Dios munang Antikristo. Giangkon sa maong Pangulo ang pagbalhin ngadto sa Domingo sa adlaw nga igisimba. Sumala pa sa mga sinulat, makita na to, wala po ni gilimod nila, kay ilang ipakita nga mauni ang ilang tinuod, nga gihimo. Hilabihan kadako ang gahom sa maong Pangulo, nga mahimo niyang usbon og hubaron ang Dios ng mga balaod. Ang biblical interpretation, dili ang simbahan, mao ang dunay otoridad sa paghatag og kahulugan, meaning pagsabot sa sinulat sa Biblia. Is the Bible itself. Ang Biblia. Kay ang Dios mao man ang nagmugna niya na, pinagi sa balang espiritu, siya usab ang tinubdan sa paghubad sa kahulugan niya na. Kay kung ang simbahan mo'y dunay katungod sa paghubad, unsay pasabot sa balang kasulatan, dunay posibilidad nga masayop ang paghubad niya na. Kay ang simbahan, dili mo'y original sa maong pulong. Daniel predicted the change. And the church admits it. Alipay ta, ang kasaysayan, wala naglimod sa mga panghitabo sa kalibutan. Gikan pa sa nasod sa Babylonia, ngadto na sa Middle Persia, ngadto sa Grecia, ngadto sa Roma, o sa 10 divided nations sa Western Europe, ang tagna, we are just following the thread of prophecy every day. O kini wala na pakyas ang tanan ng atuman. Daniel predicted a change. And the church admits it. Wala nila gilimod, daghan kay mga sinulat nga nagahatag kanato og pagpahayag, pagtubag sa ilang nahimo niana mga kaisunan. Mao nga kining mao nga kasaysayan, masabta nato mga panahon nagagikan sa samang pulong panahon og mga Bible scholars nagkauyon nga kini bali og duha ka panahon, duha ka tuig. Ang usa ka panahon, usa pod ka tuig. Mao ni ang iya nga buti pasabot makaisunan og ang pulong katunga nagakahulugan sa katunga ragyod. Busa kining diyutay nga sungay mihari sa usa ka panahon og mga panahon na nagdominate og sa katunga sa usa ka panahon sa diha nga si Hari Nabucodonosor giabog hangtod sa makapito kapagi. Nganong nahitabo kang Nabucodonosor? Tungod kay nagpahambog siya sa galingon
naglakaw-lakaw siya sa gingharian. Gara na kay siya kay nahimo siyang inila ang iyang hanging gardens. Ilabihan kasikat niya sa tibok kalibutan. O niya, nang hambog na siyang maay siyang kuglingon, nalimot siya, nga dunay Diyos gamahanan, og ang Diyos naghatag kaniya sa maong hampak, makapito. Mao nga si Nabucodonosor, nagkamang siya sagbot. Nawala siya siyang paghari, he was dethroned. Og niya, dito, iyang napamalandungan, sunod sa 7 ka tuig, ang nahimo niyang kapakyasan, nga iyang gipanamastamasan ang Diyos, nga mao ang labaw nga naggahom sa mga nasos tibok kalibutan. Kini mikabat og 7 ka tuig sa ako nang giingon. Og sa tagna aduna kitay 30 ka adlaw sa bulan, di ba? 30 dias ang average. O 360 ka adlaw so sa katuig. Sa ato pa ang usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon mao ang 1,260 ka adlaw. Sa Pinalagdo 14, ang Iglesia sa Dios pagatilugan sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon og sa Pinalagdo 16 ang Dios misaysay niini. Ang Daniel og ang Pinadiag, ang mga scholars nagahisgot niya kining maong libro, ang libro sa Daniel og ang libro sa Pinadiag gitawag siya og twin books, kaluha nga basahon. Busa nga kini mao ang 1,260 ka mga adlaw og ang paagi sa pagsabot niining tagnaa mao ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig atong makita kana sa Ezekiel 4:4 nga 26 ang paghari nining jutay nga sungay nagsugod nining mao nga tuig makaisunan gikan sa 538 humana ni Kristo ang mao nga pagkahugno nining mao nga mga nasod. Mingboylo siya sa unahan pinagi nining maong gisgutan nga ning tumaw ang maong gamay nga sungay. 538 human ni Kristo sa diha nga ang Ostrogoths ang katapusan sa tulo nga mibabag sa gahom niini. Niabot og natapos ang 1,260 ka tuig sa 1798 human ni Kristo nga hitabo miabot sa diha nga kining gahuma nakadawat sa ikamitay nga samad sumala sa natali sa maong kasaysayan. Mao kini makaisunan ang simbolo nga naghari, nagapaluya sa mga balaan, gipang lutos, gipang patay, ang maong simbolo kining usa sa mga sungay sa maong ngilngig kaayong mananap nga nagahimo og pagpanglutos, pagpangpatay sa tanan nga magkatawhan nga nagmatinumanon diha sa pagsunod sa Dios. Mao kini ang hulagway nga makita nato ang panahon ni Kristo o niya kining maong 538 AD pabasi rise to power o niya kwintaho nimo hangtod 1798 AD kini makaisunan he was wounded tungod kay nahimo siya nga gidakop o gibilanggo sulod sa 1,260 years mao ni ang gidangatan sa kasaysayan makaisunan sa Daniel 7:25 mao kini time and times and half a time. Daghan kayo. 12 city, pinadayag 11, 42 months. Ang 42 months, i-times mo nag-30, musangko gyapon na og 1,260 years. Mao na siya ang kahulugan. Dili na to malangan pa ni ana nga bahin makaisunan. Kining maong gamay nga sungay, aros among the 10 horns comes out of Rome. Gikan siya sa dapit sa Roma. Arose after 10 horns after Rome's breakup. Different from 10 horns, not just political power, but religious. Dili lamang dahong politika, pan may pagka-religyoso sab. Mao nga, kining mao nga kausaban, dagan sa mga tao, gipanglutos, gipangpatay, mga Kristohanon, onya si Constantine passed the first Sunday law to unite his empire. Iyang gisuod ang mga Kristiyano, iyang gisuod pod ang pikas grupo, hangtod isa na kamando ang gawm sa gobyerno dalatanan. Mao nga dali kayo nahimo ang pagpanglutos sa magkatawhan ni anang panahona. Hinumdumi, si Satanas dako nga mangilad. Nailad niya ang tulo ka bahin sa manulunda sa langit.
Nailad po niya si Adan og si iba dito sa tanaman sa Eden. Og iya po ilaron ang mga lalaki mga babae magkatawhan sa nagkalain-lain nga paagi sa daghan ng katuigan milabay og bisan pa sa atong kapanon karon. Ang pagpili naa kanimo higala. Ang Biblia ba o tradisyon ang imo sundon? Ang balaod ba sa Dios o ang mga balaod nga hinimo sa tao? Ang pagtudlo ba ni Ginoong Hesus o ang tinawhanon nga panghuna? Ang langit doon ba nga kasuguan o ang gipuli ba sa pamaagi sa Dios gikan sa mao nga tao? Ang kamatuoran ba imong sundon o ang sayop ba ang imong sundon? Ang tinuod ba genuine, original, o ang katugbang counterfeit nga dili mao ang insakto? Ang pamaagi ba sa Dios o ang pamaagi sa tao ang imong subayon? Ang pagpili higala naa kanimo. Ang pagpili naa kanimo. Apan ako magaingon kaninyo. Ang kasinatian ni Josue 24 versikulo 15. Og kung daw-dawtan kaninyo ang pag-alagad kang Hiuba, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Apan alang kanako og sa akong balay, kami mag-alagad kang Hiuba. Mga pinalangga nga mga natanaw karon diya sa Facebook o sa bisan asa mga dapit kamo nahimutang ning orasa. Pagkatahom kaayo sa desisyon ni Joshua sa iyang kinabuhi, sa diha nga sa iyang kapanahunan, ang mga katawhan nagakay sa laag, bisag unsa na lang ang ilang gihimo nga Dios sa pagsimba, santang iyang gipasabot nga dunay Dios nga maglalalang, dunay Dios nga mao ang dapat alagaran, og siya nagaingon sa katapusan, wala niya pugsa ang mga katawhan, apan iyang giingnan, nga og daw-dawtan kaninyo ang pag-alagad kang Hiuba. Dautan alang kaninyo ang pagsunod sa kabuton sa Dios. Kamo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron, magpili kamo. Apan alang kanako og sa akong balay, kami mag-alagad kang Hiuba. Higala, nining My Journey with God Season 5. Handom natong tanan. O labaw sa ang Diyos nagatinguha, nga ikaw o ang imong panibalay, magapili sa pag-alagad sa Diyos. Kung kana mo ang imong desisyon, ayaw pagduha-duha, himua ang pagtando, himua ang pagtindog, o pagdesider, nga Ginoo, ako o ang akong panimalay, andam mag-aalagad kanimo, og dawaton ang gingharian nga iyang giandam alang sa matagusa sumala sa iyang saad. Tapos na to kinipinagi sa pagampo. Ginong Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa tagna sa propesya. Salamat sa imong kaalam nga imong gipahat sa imong alagad nga nagahatag og giya aron kami dili mawala sa kasaysayan sa kalibutan. Mahimo namong kahayag sa pagtanaw sa unahan na magkinaon sa man ang kaguliyang o ang kagubot sa kalibutan. Nasayod kami na sa unahan, ikaw maugayod ang labaw nga manaog. Ang imong gingharian, mauman gayod ang magalungtad ngadto sa walay katapusan. Tabangi kami, tabangi ang tanan nga mga nagatanaw o nagapaminaw niining mao nga pagtuon. Na mahimo nila ang pagpili sa pag-alagad kanimo, lakip ang ilang tibuok nga panimalay, nga magasunod kanimo, og anda magapuyo sa gingharian, nga imong gitagana. Salamat, nga imong panalanginan ang matagusa, hangtod matapos kining maong Season 5, ang matagos sa mapanalingan, sa kamatuuran, nga imong giandam alang sa matag panimalay. Kaya among ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.